So nganong ako ning gihisgutan ninyo? Kay maghisgot na pud taron og kining mga larawan sa Katoliko og mga ribulto sa Katoliko. Nga naman, kay ang Katoliko, nakita man gyud ninyo na nga naa man gyud mga larawan og ribulto. Di ba? Pero ang pero lang kay dunay mga igsuon nato nga kasagaran nila nahimulag na kon mga separated brothers and sisters. Ang naa sa ilang hunahuna nga kita kunong mga Katoliko nasayop ta. Nakahimo kuno ta og bawal o kanang gidili sa Biblia ato kunong nahimo na, kay naaman kuno sa Biblia ug naa man gyud sa Biblia nga ang Dios gadili sa pagbuhat og mga larawan og ribulto. Nana sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 hangtod sa 5. Unya kay kining atong Katoliko gahimo mag mga larawan og ribulto. Mao nang moingon sila nga Katoliko nagsupak sa sugo sa Dios. Particular particular gyud nga sugo kana yung 10 ka sugo, kay naman na sa 10 ka sugo ng pagdili og mga larawan og mga ribulto. So, karon unsaon man nato pag gamit, no? Unsaon man nato paggamit ang kadtong premise nato ganina, no? Kadtong atong hisgutan, no, pagsugod gyud, no? Himuon nato tong premise nga dili mo mosupak nga sama sa kwarta na ay maayo nga paggamit sa kwarta, dili bawal, pero napoy bawal. Unsa may bawal sa paggamit og kwarta? Kana bang isuborno o ibayad na tog hired killer. Dayon napaglain kung himuon na tong Dios ang kwarta. Oh? O mahimo na po ng Diyos-Diyosan, di ba? Kung ang kwarta maunay atong number one sa kinabuhi, dili tong tinuod nga Diyos sa langit, no? Ang kwarta na mo'y atong gihimong number one o Diyos, mahimo na po ng Diyos-Diyos ng kwarta. So mo na'y bawal pod. So, pero kung dunay bawal, napoy dili bawal. Kwarta lang gihapon. Di ba? Mao po na sa larawan og ribulto. Ato ning klarohon, mga igsoon. Actually, ingon ana ra pod ang mahitungod sa ribulto. Ang Dios, wala gyud gadili ang Dios sa paghimo og larawan og ribulto sa insakto nga tumong, insakto nga gamit. Ang naka ingnon ta lang ang nakakulang, no? Ang makaingon ta nga ang mga dili Katoliko god, pasensya na ha, pasaylo ako nga moingon. Nga kanang mga dili Katoliko nga gasaway sa Katoliko mahitungod sa larawan og ribulto. Nagsaway sila kay mura ba og adi kay mura mao gyud. Dunay kulang sa ilang kana bang panglantaw mahitungod sa larawan og ribulto. Kay nakabasa man sila sa Biblia nga adunay pagdili na nawala na sa ilang huna-huna kadtong akong giingon ninyo ba nga unya kay naa man po'y sakto nga pagbaton og ribulto o larawan, kay sama gud sa kwarta lagi, kung naay dili maayo nga paggamit sa kwarta, naa po'y maayo. Di ba? Kana pong criticism o pagsaway na ay dili maayo nga pagsaway pero naa man po'y maayo kanang constructive. Yun na na po sa mga larawan og ribulto, ingon ana gihapon. Ang nisantop lang sa huna-huna sa mga dili Katoliko kay katuramang pagbawal. Wala man nisantop sa ilang hunahuna ang dili pagbawal sa ribulto. Mao nang wala sila ribulto. Nakaron ato ning hisgutan. Unsa man ning pagbawal sa ribulto og unsa man po ning pagtugot sa ribulto? Kay ayaw lagi wala sa inyong hunahuna nga kung naay pagdili, naapoy pagtugot. Oho? Ato nang klarohon, mga igsoon, ha? Ato yung dili walaon gyud sa hunahuna nga sama gyud sa kwarta. O bisan kining atong cellphone, nga uso naman ning cellphone ron. O bisan kining internet, o bisan kining radio. Kining mga technology na to karon. Oh? Pwede ning gamito na to sa maayo, pwede pod gamito na to sa dili maayo, no? Parehas kining diri sa media, no? For example, ang maayo sa media, kung atong gamito ng media sa pagbalita og mga news, mga balita, Oh, pero dili pud maayo ang paggamit sa media kung magpataka kag yaw-yaw diri sa kanginan o pag, magpataka kag bolita diha ma, sa ma, ma TV man o ma radio man. Dili pud maayo. Ingon ana pud sa larawan og rebulto, inana gihapon. No? Dili kay pag basa nato nga ay ang Dios gadili og larawan og rebulto, then moingon na lang din ka ana, bawal gyud ay, wala gyud ay pagtugot. No, no way, mga igsoon, no. Nakaron, unahon nato ning unsa maning pagdili sa Dios sa mga larawan og rebulto. Og unsa pod ang iyang pagtugot. Di ba? Mao na kumpleto nga pagtuon. Mao na kumpleto nga kana bang pag ni? Paghulagway sa unsa gyud ni kining mahitungod sa larawan og rebulto, kay kung moingon ka nga absolute gyud nga gidili ang larawan og rebulto, mao na nga ang mga dili Katoliko wa sila larawan og rebulto, di ba? Oh. Di ba? Oh. Mga Katoliko raman o katong Orthodox nga gikan ra pud sa Katoliko, no? O kanang aglipay nga gipang kopya ra pud nila ng mga pagtulunan sa Katoliko gawas sa uban nga wala nila gikopya, no? Oh, pero naa sila gikopya. Di ba? Oh. So mao na nakaron kana bang panghuna-huna ba sa mga dili Katoliko sama sa born again, sa Badista, Iglesia ni Cristo nga moingon sila nga kami mo'y insakto kay wala mi larawan og rebulto. Oh. Sa simbahan. Kamong Katoliko, supak na inyong gibuhat sa Biblia, no? Nakaron ato kunong huna-hunaon pagayo. Ang Katoliko gabuhat og larawan og rebulto. Pero ako ning klarohon ninyo ha, gisigurado na sa Katoliko nga ang tumong sa paghimog larawan og rebulto dili kanang gipasabot sa Dios diha nga pagbawal. Oh? Dili, oh? Ngano man? Kay ang pagbawal sa Dios sa mga larawan og rebulto kadto ra man gisinayop paggamit. Unsa may sayop nga paggamit sa larawan og rebulto? Nara po diya sa balaod sa Dios, no? Nasa Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 gikan jud sa verse 3 up to 5. Unsa may giingon diya sa Dios? Ang giingon sa Dios, ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon sa verse 4 mao na dayon to. Gimanduan ta sa pagdili, no? Dili paghimo og mga larawan o rebulto, no? Bisag atong itanan na lang yun eh, no? Oh? Bisan kung tanaw na to litra por litra kadto ramang tuwa sa ibabaw sa langit, sa ilalom sa yuta, di ba? Kung ato bang litrahon. Pero kung ato gyung sabton sa lapad gyud nga pagsabot anang sin of idolatry, dili lang kay kadtong mga larawan nga ang hulagway tuwas langit o tuwas lalom sa yuta, no? Kay mahimo man nga bisan pag-unsa nga butang, no? Nga kung himuo na tong Dios unya dili tinuod Dios, idolatry gihapon na. Gani nag-ingon tong usa ka pari nga akong nahibaw-an ang iyang explanation aning idolatry, bisan gani kunong mga hilig, oh, kana bang mga hilig nato sa atong kinabuhi nga diha na ta nakapokus nga wala na gali ta mo simba sa Dios, wala na ta mo adto og simbahan kay nagsige ra ta og, for example, dula, no, kanang mga nabuang ta og games, ang uban nabuang og droga, no, kadtong na-addict og droga, no, nga nahimo ng number 1 sa kinabuhi ang droga, ang uban pod games, ang uban pod kanang kanang unsa na, kanang kahilayan, oh, oh, idolatry kuno gihapon na, sama ra gihapon na og pagbaton og Diyos-Diyusan. Kay kanagong sugo sa Dios diha nga pag-ingon niya nga ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayha naman din siya niingon nga ayaw kamo paghimo og larawan o rebulto bisan unsa, then dili mo muyukbo. Kung ato gunang sabton, sakto man gyud na, no? Kung maghimo ta og larawan o rebulto, unya himuon nato ng Dios, bawal gyud na. Kay sayop man na nga pagbaton o paghimo og rebulto. Kana bang himuon natong Dios? Mo man gyud na instruction sa Ginoo. Actually, ang Dios wala siya magdili kung dili nato himuong Dios ang rebulto. Bodi ba sabot kung sakto ang atong tumong sa paghimog ribulto, wala ta bawali sa Ginoo ana? Unsa may pruweba? Ang pruweba nato, tungod kay ang Dios gani gapahimog ribulto. Gapahimog larawan, gani ang tao gibuhat sa Dios, giingon sa Henesis 1:26, larawan gani ang tawag sa tao. Ingon niya, niingon ang Dios, "Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway o sama sa atong larawan." Na? Kumbot na hunaon ang Dios mo'y unang gahimo og larawan. Di ba? Mga igsoon, Henesis 1:26. Ang Dios mo'y unang naghimo og kanang dagway o larawan. Unsa nga bersikulo, no, mga tinahod nga tigpaminaw og viewers? Henesis 1:26. Unsay giingon sa Dios diha? "Buhaton nato ang tao sama sa atong larawan o sama sa atong dagway." Na? Kung absolute nga gidili gyud ang paghimo og larawan o dagway, ang Dios diay nakasupak diay. Kay ang tao diay dagway man, larawan man. Larawan kuno sa Dios. Di ba? Pero tingali mo ingon mo nga okay ra nang larawan nga mulihok. Wala man pod giingon diha. Di ba? Oh, hinumduman na to nga ang tao nga gibuhat sa Dios, no, gihimo sa dagway o larawan sa Dios, pero dili biya na molihok sa dihang wa pa huypi sa gininhawas kinabuhi. Basahan ko ninyo ng Biblia, mga igsoon, nagingon diha ang Dios, "Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway o larawan." Sa pag-ingon sa Dios ana o sa paghimo niya ana, dili pa biyan ang mulihok diretso. Sa ato pa, ang tao gibuhat sa Dios, mura gid siya larawan o ribulto nga dili mulihok sa dihang wala pa huypi sa gininhawa sa kinabuhi. Kay ayha naman milihok ang tao sa dihang gihuypan na sa kininhawa sa kinabuhi. Mga tinahod nga tigpaminaw og mga viewers, sa ato pa, ang Dios gani mismo mo'y naghimo og larawan. Unsa man kanang tao, larawan man na. Oh? Una na Henesis 1:26, "Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, sama sa atong larawan." Di ba? No. Kung moingon mo nga dili man na mulihok nang gipasabot diha sa Biblia nga gibawal. Ang tao nilihok bagod diretso nang gigama sa Dios, ayha naman milihok ang tao sa dihang gihuypan nas gininhawas kinabuhi. Sa to pa, sa dihang wala pa huypi sa gininhawa sa kinabuhi ang tao nga gigama sa Dios, estatua pa gyud. Sa may estatua, kanang dili mulihok. Di ba? Kaya ang tao, dili man mulihok sa paggama sa Dios sa dihang wa pa huypi sa gininhawas kinabuhi. Sa to pa, ang Dios gayud ang naghimo, unang naghimo og estatua. Di ba, mga igsoon? So mamalandong rugod mo ana, unya dili lang kay kana. Kung absolute nga gidili ang paghimo og larawan og ribulto, ngano si Moises? Si Moises na ha, ang iyang sulugoon. Giingnan niya si Moises sa Exodo 25, tudling 17 hangtod sa 22. Klaro kay ni. Ingon siya nga, "Moises, paghimo og duha ka larawan sa kiruben. Ibutang kini diha sa imong himuon nga sudlanan sa kasabutan," kon katubang Old Ark of the Covenant. No, katong arka nga gisudlan sa papan nga bato nga tuwa dito na patik ang sugo sa Dios. Oh, katong arka o Old Ark of the Covenant nga pwede po ni tawag na to kaban. Oh, sa ibabaw kuno masig kakilid gisugo si Moises sa Dios sa paghimo og ribulto, larawan sa kiruben. Unsa man ang kiruben? Balaan o anghel. Di ba? So ang Dios maoy gasugo. Ang Dios mismo maoy gasugo ni Moises sa paghimog ribulto o larawan. Na tanawa kung absoluto nga gidili ang larawan og ribulto, nganong ang Dios gapahimo? No? Actually, mao na ni akong giingon ninyo. Wala magdili ang Dios sa paghimog larawan og ribulto sa insakto nga tumong, sa insakto nga gamit. Ang pagbawal lang sa Dios sa paghimo og larawan og ribulto kung sayop ang atong tumong sa paghimo. Unsa may sayop nga tumong sa paghimog larawan og ribulto? Kung ipaka-Dios. Klaro kayo ang context ana, no? Wala gyud mag-ingon ang Dios nga ayaw mo paghimog larawan og ribulto sa insakto nga tumong. o sa sakto nga gamit. Wala gyud mag-ingon ang Dios ana. Bisan pag bali-balihon ninyo nagbasa ng Biblia, gikan Henesis paingon na sa Book of Revelation, wala gyud mag-ingon ang Dios nga ayaw kamo paghimo og larawan og rebulto sa insakto nga gamit og insakto nga tumong. Wa gyud gaingon ang Dios ana. Unsa may giingon, unsa may gipaggibawal sa Dios sa larawan og rebulto kung maghimo ka, naa sa verse 3 iyang gipasabot. Klaro kayo na. Exodo kapitulo 20 versikulo 3, unsay giingon sa Dios diha? Ingon siya, ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako. Sa laing pagkaistorya, ayaw kamo pagbaton sa inyong kinabuhi og number 1 gawas kanako. But pasabot niya kay siya ra may number 1 God, kay siya goy Dios, siya ay creator. So ang Dios ra gyud mo'y dapat himuon natong number 1 sa atong kinabuhi. Ang uban, ato bang asawa, ang ato bang mga atong balay, ang atong mga kabtangan, secondary ra na, wahi ra na, no? Okay, ang number 1 jud sa atong kinabuhi Dios, kay Dios mo'y angay gyud nato og yung halaran og tibuok nga paghalad o kanang pagsimba nga gitawag sa Grego og latria. Supreme worship that can be given only to God. Mo na ang gipasabot sa Ginoo nga kung maghimo tag larawan, maghimo tag ribulto, kay himuon natong number 1 sa atong kinabuhi o himuon natong Dios sa atong kinabuhi, bawal na. Kay usa ra may Dios sa langit. Usa ra Dios sa langit nga kung ato po nung tun-an, usa ka Dios sa tulo ka persona, no? Separate topic ni kay about the doctrine of the Trinity man po ni. Pero mauna mga igsoon nga ang Dios wala gyud magdili, no? Diri nasipyat ang mga dili Katoliko. Kay mura mag nahulog hinuon nga sa pagbawal nila larawan og ribulto, mura bag naingon ani na mahinuon ang nahitabo nga sama ra kuno nga ang Dios gaingon nga ayaw kamo paghimo og larawan og ribulto sa insakto nga gamit o sa insakto nga tumong. Wa biya gaingon ang Dios ana. Unsay giingon sa Dios sa iyang pagbawal sa larawan og ribulto? Klaro. Sa verse 3 sa Exodo 20 nagaingon siya, ayaw kamo pagbato ng laing Dios gawas kanako. Then mao na din to. Gidili ang paghimog larawan ribulto din di ka muyukbo. Sumadahon ng tulo ka bersikulo. Dili kay 4 ug 5 lang, kay kung 4 ug 5 lang imong sumadahon na magkontradict di ang Biblia. Diba? Kung ang inyong sabton kana rang 4 ug 5 nga gabawal og larawan og ribulto, den gabawal pud pagluhod. Oh. Unya unsaon man nga sa ubang bersikulo ang Dios gapahimo man pug larawan. Nagsumpaki di ay na. Diba? Oh, gani sa Ezekiel 41. Ezekiel 41:15 hangtod sa 20, ang templo ni Solomon. Templo sa Dios ni Solomon, naay mga larawan, nagyapon larawan sa anghel, nagiklaro pag yun naay dagway, naong pag yung tao. Di ba mga igsoon? Yan, napag dagway sa usa ka leon. Oh, hayop na na. Larawan o ribulto sa leon, napasulod sa templo. Pero nagsilbi ra hinong dayan-dayan. Kana pod, lain ka ng proof pod nato nga dili dautan ang paghimog larawan basta ang tumong dayan-dayan. Oh. Apart man na, bahin man na siya sa sakto nga tumong. Unang wala gibawal. Pres mo daan kana atong mga magpa-picture ta. Magpahulagway, ibutang sa atong album. O larawan man na. Di ba? Dili na bawal kay ang atong tumong handumanan man. So, dili daotan maghimog larawan o ribulto isip handumanan. Ang gibawal lang gyud sa ribulto kung himuong Dios. Sama ba sa akong gi-example kanina nga parehas na nas kwarta. Ang kwarta dili daotan kung gamiton sa insakto. Pero kung ipaka-Dios ang kwarta, bawal na. Magklaruhan na ita na igsoon ha. Kung doon ay bawal sa paggamit og kwarta, doon na po insakto. Ingon na pod, ang larawan dili daotan sa insaktong gamit. Daghan kayong saktong gamit sa larawan mo nang ang Katoliko gahimo. Di ba? Ang larawan nagsilbi po ning pagpahinumdum o pagpasidungog sa angay pasidunggan. Unsa may example? Nganong gahimo tag monument o ribulto ni Rizal diya sa atong plaza? Aron ba himuong Dios si Rizal? Aron ba himuon natong bathala o Diyos-Diyusan iyang ribulto? Wala oy, bawal na. Klaro kanis Biblia, ayaw kamo pagbato og laing Dios gawas kanangko. Mao na. Mauna, pero nganong gahimo man tag larawan o monumento ni Rizal? Dili aron himuong Dios, kay bawal man na. Ya, si Rizal wa pon mag-ingon nga himuon siyang Dios, pero sad to say, naay mga tao nga gihimo nilang Dios si Rizal. Pasayloon lang unta, no? Kay wa sila masayod sa ilang gibuhat, no? Bisag si Rizal nag-ingon siya nga wala siya mag-ingon nga Dios siya, pero naagi mga tao nga naghimo niyag Dios, which is sayop. Oh, bawal na. Mao na, mga igsoon, nga klaro nato na ha. Ang Katoliko nga inyong giakusahan nga nagsupak kuno sa sugo sa Dios, kanang idolatry, nasayop mo. Nganong nasayop mo? I hope nga honest mistake lang. Kaya nga honest mistake, dili man ka guilty ana. Wa ka kahibalong nasayop ka. Oh, pero kung nakahibalo kang nasayop ka, unya magpadayon gyapon ka ng sayop, mo na na dili maayo, magilty na ka na. Oh. Nakaron, nganong pasanginlan man nato? Nganong pasanginlan man ninyo nga kanang mga larawan sa Katoliko gibawal na? Naa ba di pagtulunan ng Katoliko nga himuong Diyos ng larawan? Himuong Diyos-Diyusan ng larawan? Wala uy. O tingali mo, ingon mo, aka na dang inyong pagluhod-luhod. Usa na na ka act of pagsimba ingon nga Diyos. Mo na nga, bisag dili mo muangkon mga Katoliko nga gihimo ninyong Diyos-Diyusan ng inyong larawan, pero klaro man na kay kana na inyong pagluhod. Mga igsoon, dili na mao. No? Kay mahulog na mahinuon nga tanang pagluhod, pagsimba na ingon nga Dios, dili man na mao. No? Dili tanang pagluhod akto sa pagsimba og Dios-Diosan o pagsimba og Dios. Naay pagluhod nga kana bang nagpakiluoy lang ka. Dili na bawal. Muhatag ko niyong example ha nga naay pagluhod nga dili pagsimba og Dios-Diosan. Kanang bata, no? Ako na ning kanunay ga example. Ang bata nga dili pa kaayo o wala pa kaayo sakto sa edad ba, no? Mura ingnon ta lang mga ingnon ta lang wa pa kaayo buot. Oh. Dayon nasangkilan niya ang decoration o figurine sa ilang balay. Oh. Saghira niya. Nabuak. Then ang bata nagunahuna nga, hala, kasab-an jud kong nanay ug tatay ani. Bunalan jud ko inig uli. Kay nakasala ko na na agig dula nako na nabuak ang figurine o ang decoration sa among balay. Unsay gihuna-huna sa bata, ingon siya nga pag uli ni nanay ug tatay, magluhod-luhod ko sa pagpakiluoy nga dili unta ko bunalan. Dili ko kasukan kay wa mo pud nako tuyo nga nasangkilan nako ang figurine o kana bang ang decoration sa among balay. Muna nga inig uli ni nanay ug tatay, mo magluhod-luhod ko sa pagpakiluoy parang di ko bunalan. O kana o. Nahitabo gyud na nga pag uli sa ginikanan, nagluhod-luhod yun ang bata sa pagpakiluoy. Karon kay niluhod mo ang bata sa iyang ginikanan, sabton ba nga gihimo ng Dios sa bata ang iyang ginikanan? Dili oy, kay ang iyang pagluhod dili man to akto sa pagpagka-Dios sa iyang ginikanan, akto ra to sa pagpakiluoy. Buhat sa pagpakiluoy. Ingon na usab, dili tanang pagluhod sabto na nga pagsimba ingon nga Dios. Naay pagluhod nga sabton lang pagtahod. No? Pagkadaghang example sa Biblia nga naay pagluhod nga sabton lang nga pagtahod. Napay laing example ana, no? Buhi noon nga tao. Pero nagyo example nga naay pagluhod nga dili sabton nga pagpagka-Dios, no? Nasa 2 Kings chapter 1 verse 13, no? Ikaduhang Hari Kapitulo 1, versikulo 13, no? Na basig masipyat ko sa kutlo sa bersikulo ha, pero tinuod yun eh, no? Ang bersikulo kung masipyat mangganing ko, koreksyonan na nako sa sunod kung nasipyat ko. Basta, kadtong si Elijah giludhan. Oh, giludhan si Elijah. Pero, ang galuhod niya, wala maghuna-huna nga Diyos si Elijah. Na, unsa man tong klase sa pagluhod? Pagtahod na to. So, mauna nga, kamong mga dili Katoliko, mga separated brothers and sisters, kung moingon mo nga, klaro man nga, gihimo ninyong Diyos-Diyusan ang inyong ribulto kay inyong manggiludan. Dili tanang pagluhod, pagpakadiyos. Magklaruhanay tana. Basahan ninyo ang Isaias 37. Isaias 37, tudling 14 hangtod 16. Unsa may mabasa diya? Si Ezekias. Ezekias ba to? Kung ko malimot. Oh, nagampo sa Dios. Oh, si Ezekias ha. Nagampo siya sa Dios nga gipasabot niya nga nag-atubang siya larawan sa anghel o larawan sa kerubin. Nagampo siya sa Dios pero nag-atubang siya anghel o kerubin o ribultos anghel. Oh, nagampo siya sa Dios ha. Karon sabton bang kay sa iyang pag-ampo nga nag-atubang siya larawan sa kerubin o anghel, sabton ba nga gihimo na niyang Dios tong anghel o kerubin kay mao may iyang giatubang sa pag-ampo sa Dios? Wala. Kiwa man siya gahuna-huna ana. Nagampo siya sa Dios, nag-atubang siya larawan sa anghel o kerubin tungod kay nagtuo siya nga kanang kerubin o ribultos kerubin simbolo sa presensya sa Dios. Dili man bawal sa Biblia nga kanang larawan himuon na natong simbolo sa presensya sa Dios. Klaro man na nga kanang mga larawan sa mga balaan sama sa kerubin o anghel nagsimbolo na sa presensya sa Dios. Mao na nga kung magampo ta bisan diha sa simbahan natay mga larawan og ribulto kay simbolo lang na. Simbolo lang ang gamit ana sa presensya sa Dios. Dili kay mao nay Dios. Pagkalahi ana. Lahi ng Dios og kanang simbolo. Klaruhan na ita ana mga igsuon ha. Basahan ninyo ng Exodo 25. Tudling 17 hangtod sa 22, mao nay prueba nga bersikulo sa Biblia nga dili dautan ang paghimo og larawan og ribulto basta nagsimbolo lang sa presensya sa Dios. Gigamit lang ingon nga symbol of the presence of God. Dili gani bawal kanang mo gamito na to ng naghimo tag larawan isip representation. Kana ganing larawan sa kerubin nga gipahimo sa Dios ni Moises, representation mo na sa mga anghel. What do you think mga igsoon? Sa iyang pagsugo ni Moises, sa iyang gisugo niya si Moises nga Moises paghimo og larawan sa kerubin o anghel. Oh, ribulto na. Oh. Unsa may tumong niya ana? Unsa may anghel? Unsa may kerubin? Mga binuhat sa langit nga gama sa Dios. Sa ato pa kung atong sabton dili day dautan sa Dios nga ang larawan atong gihimo isip representation. Di ba? Sa maguda ng atong monument ni Rizal sa atong plaza, unsa may tumong ana, aron ba himuong Dios ng ribulto ni Rizal? Dili oy. Nagbatunta og monument o ribulto ni Rizal isip representation nato niya. O usa po na kaakto sa pagpasidungog nato ni Rizal, gihimuan natog monument, gihimuan natog bantayog. Mao po na ang mga Katoliko. Gihimuag mga larawan o ribulto ang mga santos kay angay man sorry. Angay man nato buhatan jud og pagpasidungog ng mga santos. Di ba mga igsoon? Nagali ko gibalik-balik nga kana bang pangutana ani ba no? Kung naghimo ta og monument o ribulto ni Rizal atong gibutang sa atong plaza, nga unsa may tumong aron kapasidunggan si Rizal nga ang iyang iyang kabayani bayani lang siya sa usa ka gamayng nasod sa Pilipinas. Di man niya, gihimuan, gipasidunggan nato si Rizal sa pinagi sa paghimo og monument o ribulto nga bayani lang siya sa gamayng nasod sa Pilipinas. Kung gihimo nato na, how much more sa mga bayani sa tinuhuan nga mao kana mga balaan o mga santos. Di ba? Ang kabayani sa mga santos dili lang kay sa Pilipinas. Universal kay kanagong mga buhat nga balaanon dili man na kay sa usa lang kadapit. Sugo gyud na sa Dios. Ato pa kana bang universal na nga instruction kanang kabalaan, no? Pagkahuli. Mao na nga ang pagkabayani sa mga balaan kun santos, pangtibuok kalibutan na universal. So mao lagi na kung si Rizal gipasidunggan nato pinagi sa paghimo og ribulto o larawan, gihimuan pa natog libro nga bayani lang siya sa gamayng nasod sa Pilipinas, unsa pa ka ang mga balaang tao o mga santos, unsa pa ka sila dili no nato sila pasidunggan. Na may mga bersikulo garis Biblia na kung mag magtapik ta og santos nga pasidunggan si sila ng mga balaang tao. Ingon pagali si Maria, no? Santa Maria sa Lucas 1:52 ba to kung amo sayop, ituboy ang mga mapaubsanon. No? Ituboy ha. Si Mama Mary na giingon ana, no? Inahan sa atong Ginoo. Unsa may giingon niya sa Lucas 1:52 kung ako malimot sa bersikulo, ingon si Mama Mary, ituboy ang mga mapaubsanon. Ay, Katoliko mo'y Nakahimo ana, di ba? Kanang pagtuboy nato sa mga santos. Nga gihimuan nato sila mga larawan og ribulto, gibutang pa sa atong simbahan. Pagtuboy man na nato nila. Si Rizal gani atong gituboy. Ya, unsa may gituboy nato ni Rizal? Dili na ang iyang pagkatao kay dugay namang namatay ang iyang pagkatao, di ba? Oh, ang atong gituboy, ang handumanan na lang nato ni Rizal, ang iyang monument. Muna gituboy nato, ibutang nato sa plaza. Ah, mao na pud, mao ra pud na mga Katoliko. Nangamatay naman tong mga santos, ilang physical life niya to. Unsa may atong ituboy nga wala naman to sila, ang ilang handumanan. Unsa may ilang handumanan? Mga larawan nila, mga ribulto. No? Pero sad to say kay sayupon og sabot sa mga dili Katoliko. Ang mga larawan kuno sa mga santos gihimo kuno na, gipahimo na sa mga pari aron himuong Diyos-Diyosan. Mga igsuon, magundang na taan ng false information. Magundang na taan ng fake news. Kaya dili na makausa na to. Padayon tang magkabahin-bahin kung magsige ta og panudlo og fake news. Ang Katoliko wala gyud gatudlo nga himuong Dios o Diyos-Diyosan ang ribulto. Ang Katoliko gatudlo nga kanang mga larawan, mga sacramentals lang na. Kasabot po siguro mo unsay sacramentals, no? Kanang mga larawan sa Katoliko gihimo na isip dayan-dayan, no? Isip pod pagpahinumdum. Kay kung makakita gutag larawan sa kasantos, mahinumdum po dayon tas iyang maayong binuhatan, no? Pagpahinumdum. Kana po monumento ni Rizal sa plaza, pagpahinumdum na nato sa kabayanihan ni Rizal. Oh, mao na mga igsoon. Dili kay himuong Dios. Kay actually kanang idolatry lagi, kana bang pagbaton og Dios nga dili tinuod. Nana sa 1 Corinto 8:4. Sama ra nagmayon kag kanang tarak-tarak kay dili tinuod, truck dulaan lang. Doktor-doktoran kay dili tinuod doktor, kana pong Diyos-Diyos nga gibawal. Kana bang nagtuo ka nga Diyos ng butanga? Larawan pa nag tao pa na, bisan dili lang kay larawan gali, no? Bisan pagtao nga kanang mulihok kung himuon nimong Dios pananglit na may kuan na ay pundok di lang nako hinganlan nga ang ilang leader ila pong giilang nga Dios, which is wrong. Di na dapat kay usa ra Dios sa langit, no? Ang Trinity, no? Ang usa ka Dios sa tulo ka persona, no? O mao na, so dili na pwede. Dili lang gani sa larawan og ribulto kanang gitumong anang sin of idolatry, bisan pagbuhi, bisan pag ako, kung naay mga tawo nga himuon ko ninyong Dios, bawal na. Inyo kong gihimong Dios-Diosan. Kay dili man ko Dios, di ba? Mao na definition sa Dios-Diosan. Anything living or non-living, oh, material o immaterial, oh, pwede na mahimong Dios-Diosan kung ituring nimo na nga Dios unya dili tinuod Dios. Mao na. Bisan unsang butang, larawan man o ribulto, kung himuon na tong Dios unya kay dili man na Dios. So mahimo ng Dios-Diosan ang pangutana. Ang mga larawan sa Katoliko pasado ba na sa definition anang Dios-Diosan? Dili gyud mo pasar ngano man kay ang pag-ingon nga ang mga larawan sa Katoliko Dios-Diosan kung gitudlo sa mga pari nga gihimo na to aron himuong Dios. Dili dai Trinity ang Katoliko. Ang Dios Katoliko. Kay naa pa man day larawan og ribulto. Di ba? Di ba ang pagtuong Katoliko kung maghisgot ag Dios, usa ra gyud na. Pero tulo ang persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, wala giapil ng ribulto. Kay balong Katoliko bawal na. Di ba? So, dili gyud mo pasar sa definition anang Diyos-Diyosan ang mga larawan og ribultos Katoliko. Kay wa gyud pagtulun-an ang Katoliko nga himuong Dios ng larawan og ribulto. Kung naghimo man ang Katoliko, klaro kaayong gitudlo sa Katoliko, gihimo na aron gamiton sa insakto. Unsa may kagamitan nga insakto sa larawan og ribultos Katoliko? Pahinumdum, pagpasidungog sa mga santos. Unsa pa? Nga aron makahinumdum ta kanunay sa mga buhat sa mga santos, iniga kita na to silang larawan. Kay kita bitaw ka ng kanang musulod kag balay nga ang mga decoration gani ang gipangbutang ka ng mga mga kalendaryo, di ay mga larawan sa mga babae dihang wala magsuot og insakto. Oh, makita tag law-ay nga larawan, law-ay pud ang nasa tungunahuna, no? Di ba kamo mga lalaki, kita mga lalaki makakita tag kanang unsa na kanang babae diha nga dili murag di maputa katuo nga walay kwarta ikapalit og insaktong sukod sa sinina, oh? Pero ngano mo yung tuyuon man gyud nga kulang magsukod ng ilang sinina, no? Ano man? Kana bang mga larawan nga mga law-ay? Oh. Ini kakita na tug larawan nga law-ay, malaw-ay pud ang nas tungunahuna, di ba mga lalaki? Kitang mga lalaki, di ba? Pero kung makakita tag larawan sa mga santos, ay kung ina, ingna nga law-ay nang nasa inyong una-una, no? Kung makakita tag mga larawan ribulto sa mga santos, kung nakahibaluta sa istorya sa ilang kinabuhi mo, bitaw ang Katoliko mag-encourage gyud ninyo basa mo kinabuhi sa mga santos, Lives of the Saints, dili lang ka ng mga pocketbook nga ang mga istorya nga wala bay spiritual value, no? Mo na ang Katoliko gi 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 giauhag ta nga magbaton tag mga basahon nga makapapabalaan na to. Mo na nga mobasa tag mga basahon nga kinabuhi sa mga santos para mabalaan po ta, no? Matakdan mo ta. Oh, mao na. So mao na nga ining kakita na to sa mga larawan sa mga santos, mabalaan po na itong nasuna-huna. Ambot og naa ba ninyo makakita og larawan ni Mama Mary unya law ay ang nasuna-huna? I don't think so. Ining kakita na to sa Santo Cristo, nga si Kristo katubang gipatay sa krus. Natoy santos kinsa mo nalimot ko, nag-ingon siya kanang mas daghan kuno siya makat-unan ka, nga kanang magluhod siya magatubang sa crucifix kaysa magbasa. Mas daghan kuno siya makat-unan kung magluhod siya magatubang sa larawan ni Kristo, ng Santo Kristo. Kay daghan siyang makat-unan kuno nga balaan nun nga nga si Kristo di ay namatay, no? Iyang kamatayon alang nato, no? Nagsimbolo sa dakong gugma, no? Mao na mga igsoon, mo ni mga maayong gamit sa larawan. Pero sad to say, nga nung dunay mga igsuon nato ron, nga gihimo kuno natong Diyos-Diyosan na mga larawan, no? Mga igsuon, ayaw taon mugtuwa na. Fake news. Kanang fake news, makapabahin-bahin yun na nato. Ako, biktima unta ako sa una, kay nituon na magyunta ko ana, nga nasayop ang Katoliko. Pero sa dihang nasayod ako sa mga tubag katinawang Katoliko, nitabang na ko pagpasabot sama ni atong programa. Lanog sa Kamatuoran. Pagka daghang maayo nga gamit sa larawan, kontra versus usara gyud ang gibawal sa larawan. Kanarang idolatry, maura gyud. Na karon tanawa ra gud giunsa niyo pagunahuna nganong gadili man mog larawan nga daghan maggamit ning maayo kontra sa gidili sa Ginoo kana ra man yung pagdiyos-diyosan. Di ba? Nagtanawa ni wala mo naghimog larawan tungod lang kay nahadlok mo anang gibawal nga pagkadaghang maayong gamit sa larawan. Naalam mo nga artist, nganong naman tay artist, nganong namay mo kulit, nganong namay mo dibuho, nga gani kanang kaalama gikan man na sa Dios, nana sa Exodus 35, no? Oh, maghatag na siya kaalam niya, bawal. So wala tayo igong panahon. Kini inyong sulugoon sa Lanog sa Kamatuoran, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Sa ngalan, samahan sa Anak, si Espiritu Santo. Amen.